Hi, si Marang Helen eh. Hi, madung buntag. Ano ba ron, Lunes? Gauwan. Sa kay 28 naman ron. Ang si Herlen, si Julitas, ang Julito, dadalis bahay. Oh, lagi. Ado galing kay agang manghod. Ningatag mo tulog manok sa una. Nananaan, mamileng masuwa. Maginalang na pod mi. Aray. Dias kuan, upaw. Muna'y palutong hinalang. Sa dagang manghod sa, ga bunot pog lubi. Si Roy. Kay hinalangan lagi. Roy Dutarot. Roy Dutarot. Iya. Kasain mo na na kyang, nagasa ka kyang. Mukhaan ka na. Hindi ko, ano may muatay? Batikon. Iya. Hi, si mong papakyang. Doy na kya. Hindi, anong kaya makikisikan ko? Inahay pa, diara ko dalis. Alis siya pa. Dali na, studio na. Kita raw sa padana. Dali na, pati na galing hilin. Pati nga yung dohaan. Hi, nay na, hi. Merry Christmas pa. Di ako ba, padag ni na nahihilin. Dali. Maningog mo, di mo maningog. Di mo sa out diha. Para lang ito yung magbiya. Dali, di ka mo tingog. Di mo maningog, nangamang mo mo. Hi. Hi, shout out ko ni Kuan, Jerilyn Halop. Happy birthday dang. Na, alam din nag-birthday, di maningog. Ikaw kiya. Yang. Nay, papalunglong deha sa ayong papalapit. Ako istorya. Turil. Muhay si Kia kung si Zang Papa nga nas China. Sino? Anday. Taiwan! Taiwan. Di mo mo maningog. China na COVID. Kay babalik ko kag itong papadapit. Isang papa. Kay unan aw mong to. Katawa magmanong. Hi, Mama Bell! Nasa Qatar. Merry Christmas, Ma'am. Christmas today doon. Happy New Year naman. Christmas na, pagaling. Uno. Kia. Hama sa Diana. Biboy, sakura. Utot man manuka. Iti. Utot. Ang utot. Pati bumangon mo diya. Ang utot kunog manok. Hi, Algeria. Kaya ako'y kudkod nung be. Ito ro, kita ang Hi, kudkod. Kudkod na ko. Bakong sili ka rin ko na rin. Kumuyaw. Ha? Ikaw rin ikaw. Ikaw rihaw. Korea, o kamoy luto. Sila rin luto. Ako'y luto. Pero ba nga sa kukusin na? Bakong sili po. Adi pa nanupaw. Nagmamagirap na. Hinalang na po sila. Kay... Ano man? Ato na lingkod be. So, bad na. Ano ato lingkod na? Ay narin simbanan. Pero kay gawan wanan ako. Mga tukrog munisipyo kay magkuhan ko postal ID. Nakunot. Na tapos lati pito siya tinuwa mo inawa mo na pa pa eh. Kaya nito, sa mga po sa sa. Dapat pa doon. Muli lagi. Ang plaza dari sige uwan. Pasko uwan karon uwan gyapon. Lapok. Na agilang kasi nang program eh. Wa na nagdudan kaya basa ang dudanan. Kaya sam na kyang. Ay, balibo. Kit-kit na ko naglubi. Manikit-kit dyan na. Huwag naglubi. Nami, tamang kuan jabong. Ikaw kyang kit-kit pagka. Hala, doon na pag kudkura. Pangit-kiti lang na ninjo. Sapa. Diyan mapalipkib. Kami, Hinlo mo na? wala pa na iro. Hinlo na eh. Poga. Hinlo.
Nga na, ilaw ko ba? Hindi. Hindi ang sige. Kaya na, kita ka. Kaya dito. Kita kasi yung papa kang, kiyang, wakang kib kang lubi. Ato talagang tumamakaw, talagang maglugib-kib. Magway lubi sila. Way lubi yung jokyang? Naa, ma'am. Magkano sa maglubi? Ako kay lubi. Ha? Sabi ka na yung, pagpuda lagi ka na yung pumpuran. Kasi pag pumpuran ko, tungtong na pagkadiha. Sabay ko gusto takyang. Asa yung papa repet yan? Nakalipat man ko. Asa yung papa? Taiwan. Tawag. Taiwan? Ato tulipod. Paano sa makamuli? Ato ka. Ato da na. Paano sa day ka makauli pa? O Pilipinas? Ay, gamit ka na eh. Ha? Ato sa salipod ya? Wala na kiyang kao. Wala na. Tapos sa tita Promi, ang mga na ginalang na po din. Motor. Pagdi. Pagdi. May mo pa ito sigarilyo, oh. Netaw. Aray mo, Dang. Ginamos, Dang. Ginamos. Ginamos mo? Pila man ginamos? Kasi muluto na dahil ikaw. Ano ba? Yulin. Sabi, Pero, kamote, ninyo daan, nagsunod. Di ko rin kung makakla. kung pa sa asa una. Ano? Yan na. Yang. Patay! Kapag sa'yo na lasak! Ang sayan. Yan na. Huli na. Mukhang kaginalang dahil. Tanawa, mukhang makadali. Hindi ang mas lang ba na. Tanawa. Tanawa dia. Oo, lagi. Ha, tanawa lagi. Oo, lagi mo. Mukhang kaginalang dahil. Sa may mo, tiil, atay, o matikon, sa man. Sa mo? Og. Atay. Ano ka tayo mo? Parin na ulit. Sabi mo ikaw, Anday? Pita. Ay, pita. Nabali yung pulas, Ruy. Tubang sa tungkam. Kaya, baka. Babantay kasi napunan na ang kwan na. Bata ko din sa dahilin ka. Ha? Interview na. Ha? Interview ha. Yan. Bakit ginalang? Ha? Saan ka magkagan? Ginalang naman o. Kabiyagan ka? Hakis kaya do kuno yan nakaw. Nisa. Dahilin. Kuyanji. Kono nung. Kuyanji. Yang Roy. Kasang Roy dia dali. Dali. Yan na. Yang Roy ba? Na! Ayun na. Yang Roy saya na. Tika tukang madri. Dahon. Mani. Oh, dah boleh dia. Yang Roy. Sikia pa. Nah, nagbago naman dun. Saan na ba dun? Kumutan na jagasin. Kumutan na jagasin. Ano kasi? Kumutan na jagasin lang. Tay? Namuha bangit. Ano, pang juga sa kotro. Emang kuga ka.
Uy pa. Pangadlong. Oh, tubok kita ka dali. Ito nga sa ubos. Paghan. Kalabo. Pangadlong kalabo. Karuang hinalang na ni. Hangin silihan. Hang, na ba yung siligihang? Tubok ko ba? Tubo ka kaya itong saon. Ito sa? Tubok yun na to. Mo na. Kasama na. Tiya, Mana yung hang? mukhang kaghang, day. Mahadi po, no? Ito pala bighang. Hilaw mo ko na yung Alyan na, lakang nga sa alyan, ha? Yung kahapon. Saan ako yan? Sige, Tiya. Pasag tangar ka, day. Awas. Nasa na? Bukan na, try doang sa dito. Try doang ni Nanay katakas na tayo. Naluto na, kasuwaso na. Ang abuhan, mga gidugduban. Roy! Agaroy. Bukay sa gatang nila kay patag ni Nanay. Ano? Yan na! Umay, lagi. Dari, mas maluhoy pa ka na. Ano, plano ko sa duwi. Ano? Para katatayo. Paglalit. Pogi. Maya. Siya. Doon na Helin. Ikaw mo kahinalang tapos marami. Wala ka, ano lang, init po. Hindi pipit na na eh. Kuha na. Una, kung ka tayo na. Tapos marami rin. Dahil makas marami. Dinan. Dali na yan! Yan! Boy! Magatayan niyo. Tayan ako ng katay. Yan ako. Ambi pa, atay pa. Hindi nagmamang katay. Ito nga mo. Nagkang gunda. Si Bromi, mamalagay mo na oh. Kami, Roy. Yan na, basta sa Bromi na ikaw. Nanahin na lang. Si Kuya Budoy na yung maguwang. Diya. Si Noah o si Ki. Aliana, dito ka dai. Yan na. Tanawa, split dito ah. Tanawa ko yung orange. Si Aliana o si Juan parehag edad. Noah. Sabi kasi dito, mura mag-actor dia, paso-paso. Iya. Makan kan? Sinewek. Ini ka tuloy na bro. Dala, dala. Ini break na eh. Wala po ka lunay mo. Aral, gusto mo lang yung din. Nagkato ng wheelchair. Ato, lagi ko apila. Apila naman tagi. Na Mickey Mouse, di pa. Na break na bigas ba? Nakaroon gikan ko sa munisipyo. Gamit ni ito. Nini. Iya. Iya, pala pintuyo. Huwag makunin mo ba na Ito, ginawa ni mo yan. Kasahan na magkagkuhan. Chicken Joy. Muna di kagkano pa. Pero nawa kung na po namin. Ano ang mga tapos kami? Hindi pa salamat gay ko ni Ma'am Mimi Totor. Mamsa. Kaya di ako eh, isang bawa sa kay Sir Danny. Yung mga surprise ko no. Ha? Yan, salamat ma'am. Merry Christmas and advance Happy New Year. Nung sa kani. Aling tanawon rin si Sir Danny. Nawa ko. Okay? Oo. Lagi kubaan ko sa kay Sir Danny. Sabi ni Nay. Wala maging si Ano man? Ang sama imo ato niya na? Hala! Muna mag... Kaya ba ni? Muna mag... Wah! Ayaw mo na yung makaon. Makaon ka? Uy! Ano? Abo mo sa malong? Ayaw, sila na importante yan. Hala! Tudong! Uy! Ay! Turong! Turong! Turong di ay. Habol mo na. Shol. Turong! Dagang salamat, ma'am! Dagang salamat! Yaran ya! Nagilingon, dagingan. Ang mga Hilig mo na kung nga kay Bohan magkakaula ka kung tamak-tamak sa kalasangan mo nitong tagal pandong. gamitin din sa baguan. Na? So good. Kera!
Wala ko ng Muslim. Kia! Pasok ka? Ha? Lailin, ako. At iba pastor. Lailin. At iba pastor. Lailin. At iba pa. Lailin. Pastor. Lailin. Lailin. Uy! Duha mo di ay! Hala, duha! Wala, nay. Duha jud. Ano na nasabi? Duha. Hayaan na sa. Ano? Hoy, angay kay lahaw man ni. Puli-puli. Nay. Sino penny mo? Nasa habo man na. Mihabol. Surprise, dahil ko nila. Banto kayo nga tawag. Mga tindira. Surprise ko, no? Ilan ang baligya? Ilang maligya. Gusto ka mapalit ka? I-promote, gunay gusto mo balik na datos at iba ba? Malagi. Huwag na mo palit. Kung gusto mo, at alaman sa kuan. Kahiram mo sa agrarian sa una. May tindahan ni Halumbay mo ni nani dito. Huwag mo palit ka. At naman palit. O ganahan mo na ako. Ganahan sa ko. Mapalit pa kong balik. Huwag na color pink. Okay, pink man paborito. Ako, kaman ako dyan nila ng ihurot. Yan, salamat ma'am. O sa tindera. Sabihin ako. Na? Muli na kunuskiya. Ngabri na yay. Okay. Ang ngabri na yay nga na mayuan. Bi, mga tubisin tubi ha. Kamis tita, upaw. Ano ba yung buhok na? Ha? At enjoy ni ka. Kumang New Year, at tumi. Ha, kayo masulit ta suba din jo. Ha? Ibo ka. Asa ta maligo? Yang! Napo. Napo. Kisang na naibabay, Bi? Kisang na Andara, kay Igam. Naglagal ako nung Bangan kuwan. yung buhok ko. Suli ko. Nabisa bang kwarto ng Nakita tagubo. ka, nay? Oh! Ikaw nga po, kay kang kiyara ba to? Ikaw, tuwa rin, hangin. Dito ma, oh. Katong isa. Oh, kita mo ka, oh. Sino si mo bagyang? Doon, balik mo pa ito. Wala. Daan naman to. Huwag man? Nasa wak. Talagang sudlay. Atun. Kaya mangawon ko ni mo, Brenda. Mga tuloy sunod adlaw, biha. Kaya maligo taga sa ta. Bangan ni sana palihog pa. Kami bangan. Nasang kamot. Mali nga po ito sa Garcia. Bangan ni sana. Mali ang nga po sa naglaagmis koan. Nasa tanglag ito lapit yan? Short mic. Ito na suray ka na. Sa talapit. Ako manggod na. Sa. Eskwelahan o simbahan. Oh. Dahay. Dahay. Nagbalik na kakasama ko ng may soroy. Dala. Merkado. Magkado? Insa mo ning bata ang tabang haglaba. Itong naglaagmis Cortez. Naligang kuso-kuso. Sa labhanon. Kaya matinabangan mo ning bata na, ha? Tabang ko sa laba. Bangan. Ubudzagon. Ayamot. Kaya mong edad, be? 6. Ha? 6. Agi mong birthday, dengan sa birthday ng tatay, no? Na? Agi mong birthday dengan sa birthday ng tatay Aristan? Gula ito? Oras na idara. Sakto na pabangan ng tita. pizza. Pabangan ng tita. Ang pizza sa birthday. Nice. Ha? Nice. Nabagi, nice. Nice. Lumi. Uy, agbagi patay sana ng nanay. Ang dala na atod na ganito ha. Anong day? Ang bagay sisa. Ay, ikaw lang may tahi mo eh. Hindi na kabang tahi. Ako lang tayo diha. Kabugtuon mo. Ay, nagamit tayo dyan miss nila na na. Ang tabura may manggod na. Lagi po. Wa may tulay. Pun, abak na. Puding din. Buang na. Aling sudlay. Napang si mama. Matsa. Basta man ni mong bangan yung taon. Mingaw na po medali. Huwag yung mangalin ng unang. Hilim sa kagay kuto. Natagka ka na kong kuto. Lenak yan. Noon naman sa Jay ko. Oo. Sige. Di ka na. Pero ang nakatakad na kasi Aya. Si Aya? Hindi ako nakatakad. Si Aya ko rin nakatagad ng kuto. Ni Kia. Sa Dala pandipuli ni Mama. ako to. Sa mo na pa wana. May gamay. Ang takdan dito na naroon.
Ha? Matakdan ta. Nagalit ka, mama. Dali ako nung nang sudlay, be. Tako sa Aliana, kay Moban mo sa Aliana yun, Jo. Moban? Tako sa Aliana. Tako ka ba? Aliana! Larissa, day! Kisa po, be. Kiss mo ko, be. Kiss mo na eh. Babay na skiya. Tumanta tayo lakaw. Amin, tatay. Katong atras. Ayahay mo kinabuhi. Para ba mo bit-bit?